Nalukso. Daghana, uy. Daghana. Igora siguro naman, oh. Sakto na ni Manoy. Sakto na na. Sakto na ni. Kada na ni. Oh, daghana na. Dagko. Sakto na ni Manoy. Mga tupay, oh. Laki mga katupay. Uy, nilukso. Aray. Diyan na ba? Oh, pasag nila ba na? Diyan na. Dari sa bos lagi. Di na lang buhian ko. Matay lagi. Ito tungkol sa kadaghan. Ito kuhaan. Puno. Oh, tama na na. Kapay duha. Lao na kay mag-video ko hanggang doon. Apat na kilo. Mahigit. Oo. Mga tupay, oh. Ang lalaki mga tupay. Oh. Ah. Pa, oh, ang dami pa, oh. Dagko. Ito pa. Ato nang limpyuhan pe. Aw ka nang maghilo ko sad. Oo. Papaya ko. Papaya. Inab mo ko sa hilo ko sad. Matagtiri ako rin dungag. Oo. Oh, yes. Oh, tama na to. Oh. Ano pa eh? Oh. Basa ng kamot. Ang pagaso nagtubig. Tupay, mag-limpyo namin Kara, mga di tupay. ay man naghaman. Yan ang pagkain namin mga tupay. Ah, sige. Ang lalaki. Okay mga tupay. Oh. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ito na.